Mga serbisyo sa Talisay City Hall sama na sa pagbayad og buhis, pagkuha og permit, late registration ug daghan pa daduna sa mga barangay kada semana. Sugdan kining kalihukan ug mga adlaw. Ano ang detalye sa report ni Femery Dumabo? Gitagbo ganiyang buntag ni Talisay City Mayor Samsam Gulya sila si City Legal Officer Giovanni Sososco ug City Administrator Rodelyn Navarro. Kinitungod kay lakip sa mga serbisyo nga mabenepisyo sa kabarangayan ang legal counseling, libreng panotaryo ug konsultasyon. Anaw sabang medical ug dental services ug posibleng bakuna. Nangandam na usab diini ang mga buhatan sa City Treasurer, Assessor ug Business Permit and Licensing Office. We're bringing City Hall services straight to the barangay para di na sila muari diri. It's going to be once a week, so every Thursday na. Kay murag Friday naman siya tuli manggod. So para dili madungan, manubra man ang tao. So sa mga free registration sa unsa na kanang birth certificate ingon ana nga services ma'am. Marag si City Hall mo adto didto sa barangay. Matod sa mayor, ang mga programa nga ihatod sa kabarangayan igo lang pagbalik sa kaniadtong aksyon agad sa barangay nga nahunong tungod sa pandemya. Ang Talisay City adunay 22 ka mga barangay ug gischedule na ang bisitahong barangay matag semana. Unang duawon ugma ang barangay poblasyon. Hopefully nadagan mo adto, but we're expecting nadagan mo adto kay ni coordinator Miss Barangay. Pero madala na pala itong vaccination madali. Ako lang sang gina ng City Health, if you can include vaccination as well, bring it. Ang matag opisina sa City Hall ipaduol na sa katawhan sa barangay. Uban ni Jun Solon, ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.